do na karoy bag-ong sakit gikan sa lugar sa mga inchik tanan pwedeng matakdan gagmay dagko pobre adunahan aron kita makalikay magpuyo lang Dios balay dili gayud kita manggawas aron walay sakit sa lawas. Hala mga tao, pamauli mog sayo kay adunan nay korpyo halos tanan manirado kutob ragyos alas 8 magdistansya una kita bisan usalang kadupa tumanon ta kining tanan aron ang virus dili managhan nagguantes og nang gimas sa kamot pirmi na manghugas adunay nanggiguol wa nay mapalit nga alkohol mga saging mga itlog gipang kumpraan na kurot na kamunggay limon luy agi timpla kay kuno kontra sa corona gipatuman ang ECQ namingaw ang merkado nagreklamo ang katawhan wa nay unod ang ilang tiyan pamilya nangagot man wa na sila'y pangabuhian tungod ni ining quarantine nagdalas COVID-19 wa damha may mayor na nawagan sa mga senador, mga pobre atong tabangan, pamulitika, hikalimtan, pagserbisyo sa publiko. Unahain tao ninyo lihok, dirita bang digto, aron mga tao dili mapasmo, mga bugas og dilata sa barangay, gitadtad na, goberno ni saad na, nga manghatag na og kwarta, halos tanan, excited na kaysa sardinas, gibidli na, apan ang uban nagrally pa, social distancing, gisopak na. Nahala og magsamok yun sila ayaw kahadlok paniruhak sa pulis mimando na si Digong nasuko na COVID-19 arang kahaka katawhan na taranta ang uban usab nagduda madiskwido ilang kwarta ang sultis presidente ay kaguul may kwarta hatagan kamong tanan. Uy, si Zay nagkumpos ato? Kung talento. Kung hinaot mo, subscribe mo. Kang Bambam sa Bando official. Kang Bambam sa Bando official. Sige. Asa? 1, 2. Dali, ay. Wah, gamay. One, two. Nalipay ko kay ano to? Nakita ninyo ang Oo. akong talento. Nalipay ko kay nakita na Nakita ninyo. Pwede na. Awag ba na to? Mok. Moko. Nalipay ko Ari tanaw. ari lang. 1, 2, 3, go. Nalipay ko kay nakita ninyo ang akong talento. Og hinaot unta nga mo subscribe mo sa channel ni Bambam sa Bando officially. Nga, Bambam sa Bando official. Wala hapit na to. Sige. Bambam do. Bambam Sa Bando sa official. Bando. Bago pa man. Sige. Okay na to. Oh. Nalipay. Sige. Nalipay ko kay nakita ninyo ang akong talento. Og hinaot nga mo subscribe mo sa channel ni Bambam sa Bando official. Thank you. Oh, Israel mo sa Moko. akong channel. Sumpay na lang to. Israel sige. Moko. Og Israel subscribe Moko. sa akong Israel channel. Moko. Oh. Israel Moko TV. Ayun. Dili na TV, Israel Moko ra. Di. Di ka nag-TV yun. Okay. Hinaot nga. Bintag, okay ra gumi. At tanaw lang mo sa channel ni
Israel mo Di. ko ulcer. O ginaot mo tanaw mo sa channel ni Israel Moko. Ayaw kalimot og subscribe. Ayaw kalimot og subscribe aron kanunay ta magkita. Thank you. That's all. Nagkubi. That's all. That's all. Thank you. Ako man ang recording na mo sa remake nga mga kanta pero iya tong kuan on the spot dito siya mga pakisnowa siya mo kuan og mga notes on the spot dito nga kuan iya dito tong kagalingon kuan kanang nay sa hunahuna ra ba ni Jab ba kami na impress mi tanan diri mga pagis diri tungod kay makatawa mi sa ijang kanta no tungod kay ma-amaze magud kay on the spot ba diha dayon pagpaminaw og sounds makakompose din si Jag unsay ijang gustong kantahon niya rhyme pagadud-gadud niya napagadoy sense napagadoy tumong mo nang nindot jud sa talented jud gadto angay jud ninyo nga abangan ninyo dyan kay maghimo mig channel para ija gadud so subscribe mo ni Ja pon Israel Moko atangin ninyo